And guys, part 2 na ni guys, please subscribe to YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Massage kaya po ngayon. Ano niya kay points ini. Dili ka mainom, sir? Mainom. Wala. Mainom ka? Di mo inom wala. Sigarilyo, wala? Yundang na. Pero mo sigarilyo sa una. Siyempre. Mainom. Karon wala na inom. Karon di na mainom. Respeto. Patag sarapan mo respeto. Mainom na respeto. Wad. Respeto. Ano? Mag-explain ko sa mo, sir. Paminawa ko, ha? Okay, may man mo pagdungog, no? Paminawa ko, kaya importante kaya na mong kalawasan, dili lang para sa kuha, para sa ato tanan, labi na sa atong viewers. Kaya dire kung mapatamasayod, mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar. So, dito ni sila parehasa. Mo ni top 2 ng mga sikat na madungog na ito, no? Yung sugar, taas ba yung sugar, taas ba yung uric. Di tamang isgot ni high blood, kay si high blood under na ni uric acid. No? Trigger Trigger na siya, musaka, may blood ka. Kung So, musaka, tungod ni uric acid. Ha? So, kanay si uric acid, natin ang sigarilyo inom. Sigarilyo inom, pasayan, alimango. Muna yung mga poor nga mga mutaas ang atong. Grabe yun na siya, inigmata na to puti tanan. I-admit yung labas. Kung mo, abot na yung panahon, ha? So, kanay dire, soft drinks, kape, juice, tsaa. Ay, pwede po na siya. Soft drinks, juice, tsaa, diya tanan. Dengan tamag mga mahaw, tsaa, kape, pwede na. Pwede ka. Ang kontra na po na to, si kabuhi. Pagkabuhi o na po ta, madugay, di na mapugnan, inaanad mo tayo mamahod, dito na panito. Mapug, dito lang ang gabi yan, ang dugay. Mausap na batawsan, may stricto na, mahadlok ng tao, murag, mausap na. Isang payag dito. Isang payag. Sige, ano lang ha, pero layo pa to ha. Sticky sirang, sticky kay mong dugo mo. Undang tag sigarilyo inom ha. Sigarilyo inom, wag yun na ikatabang ha. Sa pagkakaroon, okay pa. Pero once maningil na, makipan na pataya. Inom ta. Sige, mamputin mo yun, no? May magkakong gasto. Diferensya yun. Dili ni sa bungkagon, magkadugay, mabugat ang atong tiil, ha? Ang lakaw na to, tagsa na lang kadanaw, kaya bugot na tayo. May osteoarthritis na ha, kanyo. Kung makapasungkot sa tao, pag matiguang na kanyo. Kung kayo mukhang tagitlog, manok, ginamos, bulad, uya, pasayan, alimango, balok, ha, kanyo. Sakit na may? Siyagit lang. Kamay.
Hello, may buntag. Oh, may buntag, ma'am. Sa ito, ma'am. Dali sa Digos City, ma'am. Digos. Barangay Sunuan, Rabina Compound, Digos City. Wala kabot, ma'am. Na? Murag nagkuhan, lisod malingi na. Kano sa kapahilot, ma'am? Karong taon mo. Pahilot pa kasi, dili. Ano sa man? Para iirog na ko yan time. Ano naman ka dire? Ano sa man? Siya lang. Ano sa man? Ikaw, pilot ka. Pila ba yan? Pwede ko 201, pwede ko 205, no? Way budget, 200 lang ta. Kung may akong budget, 205, no? Ikaw lang. Ito ba ko ba nang Hindi, ako mo pilot ko. Pilot pa ka, sa ibutang na to si... Hello, ma'am. Karon na lang, alas 12, ma'am. Bisang mga 11, anak. Pwede lang 200. Dako-dakong budget, pwede po 205. 200 lang tang, ano lang. Saan man i-book na to ng alas 12? Pwede, wape alas 12, manina mo, anak. Magdalag, ka malong, ma'am. Ano, babae ka na. Tinod. Ano? Ma'am, may malong, ma'am? Daghang nga babae rin hilot eh. Malong? Sige, habol duha, ma'am. Pagdala, habol duha ka habol, jacket, medyas, sige pa. Pati pajama. Kani, pwede, mana ka na. Ano ka nag-short? Okay na, duha ka habol, ma'am. Sige. Wape alas 12, ma'am. Dari na mo. Pwede mo nakagamit yan. Kasi Salamat. patalunan mo ako. Pantalunan, yun na. Katong jogging pants ba? Wala na lang dyan, pants. Babae na. Pero balot ka, di ba? Balot na. Balot. Di man good makita. Gipotos ba? Gipotos. Maprani ba? Di man good makita. Makita na mag-ablihan na to. Ano na din siya? Pero na kay bation, di na ni Malaysia, oy. Matingala mo ko. Grabe na nagipamati. Maligo man na bago matulog. Karte na sakita sa likod. Kung anak ba si Adin, maura magiging batasan dyan. Ulang din na to, ma'am. Sila de, mimya. Pila pa na edad na, nabati uno pa na. Taga magsaysay. Nadaghan na kay gato ang hilot. May say-say rin sa digo, aning Da. bansalan, Bansalan. pasulod. Pasulod. Kasi ito lang resulta ninyo ron. Ha? Kasi ito lang yung sa lugar. Abot-abot to kong bansalan kay kauban ako spire naman po dia. Naman na inspire. Okay na? Ang hilot. May sakit na. Wala na. Kasi nilimod lang ka ba kay para mo magkatabla ka mo. Mapariya ba? Nawa. Sakit na Mapariya ba ni nang mili? Si nang mili nagpaibot og ngipon pinisaya. Si Parijin mo na nag-ibot dito. Nang paggawas gyud gikas basakan, gawas ng si Parijin lang namili nang abot. Kunya, Jin, kumusta Jin? Wala sakit? Ana-ana deh Jin. Wa jud mura lagi pangibot. Awa po sa kay Jin sa motor. Nagpaabot ang manggawas silang namili. Pagpanggawa. Istorya namili. Ana-ana namili gasap mo ba? Tawa na wa jud sulti. Mura ko na siyang mamatay sa kasakitan. Wag ka ba? Ingat pa rin dyan. Alam nga, masulti ko, di ko katabla. Diba nga, gano'n pa rin dyan. Basta, sinamili, huwag namili pa. Basta, sus. Di ba ka nang pangape? Kape may waha na. Diyo-diyo. Kasi ginatanaw og TV. Diyo ng kape. Mainit anak eh. Pero kung kuan kanang kape nga mga organic, kanang mga herbal, okay ra?
ang tanang herbal good. Muriak man ang mga herbalist. Pero once nga naitatak kopi, muriak ko. Di naman na kopi ka Kami ng raw dulaw. nagbuhat. Kanang dulaw ba? Basta kopi siya, labi nagdi mo na itamis. Kape yun na. Kanang dulaw. Pait yun na kung di mo piliburan. Wala di kape nga lami manggot. Nya kay nalami man lagi ni. Alangan di isagulan man nimo. Yan ka ng gatas. Gatas lang. Sa kuha, tubig, Milo, gatas pwede ta. Pili lang ka. Adi mo kung Milo, o sige gatas. Kanang gatas imposible na jud kayo. Kaya ang bata bitaw nagsugod unsa ginapainom. Gatas. Tubig ni nang gulo na. Di ka mo painom kape sa bata. Bata, dili Oh. kape dili. O ano pagdako painom mo na lang kape. So gatas gyud ha. Yang bata di po pwede mag-red horse. Okay? Sa tiguang po. Tiguang man pang tiguang. Mabati ko sa tigudo. Di magkakaya sa bata, no? Di mo gumakaya sa tagko ng red horse. Kung ingon lang yung lami lang yun, no? Dali lang hubog. Hubog. Asa ko. Dali lang hubog. Mag-video sa to. Pero si Eric naman mo dyan na yun. Ingon naman, okay. Pahit mo kay Agosto mo yan, ha? Pahit mo. Sos kamay sir. Yung ka, way sakit niya magkairog mo. Sabi daw, hindi klaro to si Kuan, pare na. Yung sa lami kay mo hilot. Nasa di, apo, hindi man lami pa to sa kita. Mga ni, ya karon pumunta na siya sakit. Ngayon wala ya. Naagon mi kasaksi. Manabla ka. Mayo kaya kung ihatag nga sunod ng dugay mo kumahuman. Gusto na kong ma-circular ang dugo. Di lang na ma-focus yung problema sa istorya. Kung ipanang ng mga problema, kumata ka sa... Okay na ka na? Okay. Ako ko nakita gyud sa post nimo katong naka-istorya ba katong diri nimo gyud katong Tagaglan. Yung mga istorya, pag abot ito, dito, akong giduol, ngambot sila, namahaw, giduol na ko. Wa man lang manawa kay abot. Nakahiring mo naman doon abot. Kasi di pangitaan na, wala na kasamin kasi di pangita. Wala, gawas ko. Kato kay Si pangalan nimo? nakatingog gyud to. Nga naman siya. Sinyas ya, sinyas. Naagod bro. Kasi problema to ni Kulo, hindi na. Wanto, mananagat to. Ili stroke. Pasmos kusog. Nanagat nga pag uli sa balay, maglihok po sa mga lihok nun, panday, ginagmay god. Bagaman, ato nabugdagat, humol na po. Anam-anam siya, nagkawala yung kusog. Anam-anam. Gikan ni Salom, hinaw na pagpagawas. Kung dagat rata, ayun na pamanday, unsa ba? Mamason pa ka. Dapat special juga. Taga-dagat man ka. Dagat na lang yun. Dili kay, pag magdagat, ato na po ka sa kuwang, trabaho sa field. Pero ang uban po, pwede man daw na kung gikan ka naman day, pwede ka managat kay okay man daw ang dagat. Mo na istorya po sa uban. Okay ang dagat, kung di ka ako. Oo. Ora man gyapon na. Ngayon mo gini pinakakaraan, okay man ang dagat. Oh, kung nagsakay ka. Niambak dagat way problema. Pero bagikan kag bike, pila ka kilometro niambak dagat. Hako kay ka. Pero tinuna ka to sa Iron Man. Oh. Yun na naman to. Oh. Say nakakalayo so ilang gidagan te. Yan, naligo ko yun. Abot diri sa Samal dive. Ya, Naka, gadagan to gikag tagom. Abot sa Davao, ambak sa dagat. Sa langoy na pod pa Samal, dagan pod. mo nang nabantayan ninyo sa kanang Olympic. Mo na. Walay lumba sa bike, nga gikan sa bike pambakon. Nagunag langoy bago magbike. Ah, pero kanang sa Bantay mo? kanang sa Iron Man karon lahi. Ilaha man na, bag-o man gud na. Gani Pero lahi sa lang karon. Olympic dili. Gikan Kita ka matong gadagan. langoy nga perte layo ag langoyan. Alam bike ready na. Pero patistingan ng Olympic kung naggigag bike padawg langoy. Tingalag makaabot pa ka sa imong Kanang karon nila o bali.
Karon gipatikos man ang ngayon man. Daghan po na. Number 1 nagpatikos si Richard. Daghan po na disgrasya. Ang dalan dili na restrict. Wala. Dalan na sa tanan public. Kanay mo yung restrict, mabuti mo restrict. O nagikuan-kuan. Sa ako naman ko big bike. Ako sa kinan po, wala ko mo restrict ang dalan. Kaya na mga gigiro, baboy, wala sa tao. Hayop, na mga giro, maligsan mo na. Mamatay itong hayop. Hayop lang gali na. Hayop lagi mo Usa nila. pa kag Wala sa tao. maging tao. Hindi na diri oh. Abanggaan ng ilagong dalan. Karon kinaagi nga ultimo lang nga mga pidikab. Kato dito sa mga sa Montevista, sa Compostela. Oh. Ano bang gaante ba nga amang? Napot. Loy kaya. Wa jud gitabang ang amang ang katong nakabangga mo ilang gitabang. Mao po, diri, sir. Muntikab. Sakit kayo to? Reklamo lang ug di makaya. Sakit naman siya kung nagyo tayo mga tamo. Pero kana sakitan diha ra na kutob pag humagilot. Basta kay moingon jud kag Lami yun ay. sakit man gito kanina. Hmm. Hindi, ana naman ko. Ana naman ko. Kaya ako, Brad, baka sakit akong dalawa. Sakit ang dugan. Dili sakit ang ginawa. Ako naman, ginawa. Tapos bitaw, sakit nga. Ako naman, ko, gantuan lagi dito sa Sigaboy, gimilot ko, dili na gilot pa anak. Eh, bago pa, okay raga ka na. Basta Okay. ako ang hilot. Di akong Di ipakuan. gina ni mo madala. Ako tang ipakuan Ang ba kasakit. kay, naa daw, Kasi mauli na lang mo ba? Laki man gitong hilot sa ligos. Pero tanaw ni mawala gikulatan na no. Ako kay nagpahilot kung kim-kim atong murag upat na matig gabi. Sakit po di ginawa ba kanang mo ginawa ta kog dako. Pati. alipit, Brad. Ano po, Sakit man? alipit. Pero lang to, Sakit mo man. ako naman din sa wala. Nagsika. Da inip pokaw. Pokaw na ko sa kim-kim. Kim. Kay kim-kim ro na tihilot ko ti. Tawagan ka na ko pa to istasyon. Ari ako sa fire kim. Ya takya-takya na po na ko likod. Kim-kim ang tihilot ako. Nalagaw, pahilot ang nalagaw. Sana gabi iligo. Para na presko. Mo lagi. Lagi. Pero pag ginigil na. Mo ni mga bagong tubo ron. Mayroon. Mo nilang style. Ya, Ang mga daan ron, dili maligo. Tagsa. Pero karon nasa yung kaligo, kaduha katulog. Di labi na gyud na ka sa Tagum or Davao. Yan anad ka maragusan puyo. Ako, standby ko panabo, murag kaupat ko kaligo sa kadlaw, bahala ko na sabon-sabon. Init kayo? Musulod na lang ko kung banyo, hubog na tanan, di na ako mag-ilis. Balik lang ako kung sinina og purol. Para lang yun mabasa ng lawas, patang inita dyan eh. Ya, maragusan, pertibog nawa. Ang bubong na rin, sir. Bisan pag utong-tutok dito, di ka mag-jacket. Bugnaw ang hangin. Tugnaw jud kayo. Marami ang lugar eh. Na, makalaag ka dito. Ora po dahil kapatagan. Dahil ka na makato may kapatagan. Diyo? Wala lagi mo electric fan. Mag-electric fan pa ka dre, mag-aircon. Oy, May gawa sa mo sa balay. Aircon na ang balay, ang lugar. Oh, maadlaw. Nga udto man ang ta. di nakaagbat sa mua, kanin diri sa ato ang kapatagan. Di kaagbat na maragusan. Pero balay, di ko Kuwan man po- tayo bugnaw. Basta bugnaw lang ang area, okay na. Kuan man po ng area man na, ganang gulay-gulay mo po na gyapon niya. Naman di po ang Mga mga, tanan din, mga paununon. mga patatas, Naadi agitan. Layo, biyay lagyo. mga... Pati bulak na diya. Gusto kong bulak. Oh, bulak po na diya. Pati rin ana. Kapatagan. Ang dalan, puro bulak. Di mo mo ginailahan produkto diya. Naman na, kay bugnaw man. Mo ginailahan negosyo po diya. Kaya malaya ang bulak. Makanak man niya. Nakalag mo na. Bulakan niya. Kalag mo na. Tor mo diya. Kasi gawan niya. Dun niya. So pag nawag dandan. Katong paghilot bitaw na po dito na. Kita ba dito. Pag uli nakabasa mo kog tubig. Ano?
Kalimot man ko ang hilot. Mo tingin mo ganun ko di. Diri ba ito ay hilot niya. Hilot niya, Oh, basa ka. sakit pa gani oh. Basta pero kalimot man ko. Isa kay mo asikaso Kaya tong ikaw isda nga tong gidala. Sir, ayang ta, ayang. Ayong gani. Ano sa reklamo ikadumang round no? Ha? Ba? Ano? Ipadungog pa kami niya, wala daw sakit. Tara ka lang, primero. Ikadumang round. Wala. Naraban na siya Dili daya. Oh, dili lagi daya. Oh. Primerong round sakit. Ikaduhang balik, kung nagay ka reklamo no? Di ba, sige na lang gago no? Siya.